The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. Paningkamuti pagayo ang imong kaugalingon sa pagpakita sa atubangan sa Dios, ingon nga iyang nahimutan, usa ka magtatrabaho nga dili kinahanglan magkakaulaw, nga sa hustong paagi magapanudlo sa pulong sa kamatuoran. Wadto dayon kita sa atong pagsugid sa tanan itong mga salang nabuhat ng adlaw ngadto sa tubangan sa Dios nga Amahan. 1 John 1:9 nakanayon sa binisaya, kung isugid ang atong mga sala, siya ang Dios kasaligan ug makatarunganon sa iyang saad nga mopasaylo gayod sa tanantang mga sala ug magahinlo sa tanantang mga kalapasan. Alang kanimo dili magtutuo, ang imong buhaton mao ang paggamit ng imong kabubuton sa pagtuo kang Ginoong Jesucristo ingon nga imong manduluwas. Busa magampo ta karon sa hilom agig pangandam. Amahan na mong langit no, nagapasalamat kami kanimo niining lain no sa mga adlaw nga imong gipadangat kanamo uban sa mayong panglawas o sa kalantip sa among pangisip. Kini gumikan lamang sa imong grasya, imong kaluoy ug imong gugma. Dili kami takos nga mabuhi pa pan ikaw. Nagapadayon pagayud ang imong plano sa among tagsa-tagsa kinabuhi. Uban ni kami karon sa among pagpadayon, sa pagtuon sa among pulong, lamdagi kami sa balang Espiritu Santo, aron kini masilsil sa among alimpatakan ug among magamit sa among adlaw-adlaw panginabuhi. Salamat ni among Bible study pinagi sa YouTube sa Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo, among bugtong manluluwas. Amen. Well, good day everyone once again, and we still are in our topic, how to be sure I am saved. Unsaon ako pagsiguro nga ako luwas. Okay, padayon no nato ang atong paghisgot, pagtuon niini, diyan kita muhunong kagahapon. Okay. Now, atong giingon kanimo nga ang tanan nga pagsalikway sa kamatuoran usa kini kapag ka mapahitason. All rejections of truth is arrogance. But man has no excuse. Dili siya makapangulipas. Bisan tuod maingon siya, wa man ko wa ko kaila sa Dios tungod kay wa may nagtugan kanako. Mao nga, I should not be sent to the lake of fire. Now, mao na nga, pabasahan siya sa teksto diya sa Roma 1:18-20. Ug ato naman ang gibatbat. So, atagi siya panahon, pagtanaw niya na, unsa ka tinaw klaro niining mao mga pulong. Roma 1:18-20. Now, if a person insists, mo insistir gyud siya sa pagsalikway kang Kristo ingon nga manluluwas, ang Dios nagaandam na og kanang plano sa paglubong alang kaniya. God has already prepared a funeral plan for him. Mainungdan nga didto sa daan nga pakigsaad si Nicodemo, inumdum kang Nicodemo, kadtong relihiyoso nga pangu sa iyang panahon, labaw nga pari,
labihan kinis pagkarelihiyoso nga tao. Matarong siyang kaugalingon, matamis siya o kanang malumo nga tao. Gituganan sa atong Ginoong Jesucristo. Gawas ko ng tao magpagkataong pag-usab, dili siya magkakita sa gingarihan sa Dios. Juan 3:3 ug Juan 3:7. Kaya bigod nimo, some of the nicest people, ang uban kanila, labihan sa inunta lovable, admirable, matamis, malumo nga mga tao. Kini sila mga dili magtutuo. Na kung imo kining pangutanon kining maong mga relihiyosong mga tao, kung siguro bagyod silang mahilangit, ibaw kag unsay itubag? Ibaw kag unsay itubag nila? Ang Dios ray nasayod o pagkadakong trahedya. These people are making God a what? A liar. Ilang gipakabaka ko ng Dios. Now, ingon nga di magtutuo, ikaw walay Kristo. You are then without Christ. Ingon nga dili magtutuo, you are without eternal life. Wala. Ingon nga di magtutuo, ikaw hingpit gyud nga pagkahimula gikan sa Dios. That means, ikaw patay spiritually. Diyan sa Roma, Kapitulo 8, versikulo 9, ang ikaduhang bahin diha. Nagkanayon, kanimo nga dili magtutuo. He, the unbeliever, does not belong to Christ. Now, diya sa Judas, Kapitulo 19, usab, he, the unbeliever, does not have the Holy Spirit. Now, ingon nga di magtutuo, kini siya, tao kini nga, mipili siya o why pagkaundang nga ingon ta nightmare. He is choosing an endless nightmare. Nahibaw ka ba nga, no? Tungod, because he spurns the one who suffered untold agony on the cross as his substitute. O kining negatibo niyang desisyon nga dili siya mutuo ni Kristo, it has an appalling consequences. Unsa may alternative? Ang linaw sa kalayo. Mao kana ang final destination sa yawa o sa iyang mga demonyo. Gitawag kini og garbage dump sa Dios. Nanas Mateo 25:41. Ang linaw sa kalayo, God, is otherwise known diha sa Biblia nga ikaduhang kamatayon. Nanas Pinadaya Kapitulo 20 versikulo 14. Now, kung musuway kas pag kanang, if you try to glimpse ba into the torment and the hopelessness sa dili mo totoo, basaha ka ng Revelation chapter 20 verse 10. O kini na kanayon. And the devil who deceived them was thrown into the lake of fire, lake of burning sulfur, where the beast and the false prophet had been thrown. They will be tormented day and night forever and ever. Now, diya usab sa Revelation chapter 20 verse 15, na kanayon kini sa in English. If anyone's name was not found written in the book of life, he was thrown into the lake of fire. Excuse me. Now, sanglit, ang ngans di magtutuo, di man makitaan nga gisuwat dito sa Lamb's Book of Life. Then, itambog ni siya. Ilabay kini dito sa lake of fire. Linaw sa kalayo. Now, ibaw kag unsay description sa lake of fire. Linaw sa kalayo, paminaw. Ana dito'y horrible future. Makalilisang kaugmaon. There is total darkness forever.
hingpit yung pagkangiob, pagkangit-ngit, na ay hingpit og dayo na nga kamingaw nga wa nay katapusan. Unsa pa? Way kalipay nga walay katapusan. Eternal frustrations, eternal exasperation or anger. Wa nay hunong kanang iyang pagkasuko, kalagot, na ay dayo na nga pag-antos hangtod sa wala nay katapusan. Wa na gyoy chance nga siya makaiskapo pa whatsoever. Wala na. Mao na ang linaw sa kalayo. Jutay na itong atong gi-describe apan mao lang na una atong hulagway kanimong unsa kang ngilngig kang makalilisang kining linaw sa kalayo. Kay this is the wrath of God as described sa ikaduhang bahin sa John 3:36 nga nagkanayon, he who believes in the Son has eternal life, but he who rejects the Son will not see life, but the wrath of God abideth on him. Mayunungdan nga ang kinagrabihang matang sa pagkamatay, dili ang pagkamatay sa kanser o disgracias dan o sa COVID ba, unsa man gyoy kinagrabihan nga matang sa pagkamatay, it is to die as an unbeliever. But after all, it's a matter of choice. Kapilian manggihapon na. So, ang tao is always a product of his decision. So, okay, he is the only one responsible, answerable, and accountable sa iyang desisyon. Okay, ato ning ipadayon ugma. Dinhiyo na kita muhunong niining higayuna ug ayaw og sipyat sa pagpadayon sa pagsubay niini ning atong pagtuon, how to be sure I am saved. Magampo ta amahan na mo langit nun. Salamat. Niining grasya nga among pagtuon sa among pulong. Bani kami karong adlaw sa among pagpadayon sa mga kalihukan. Ug ta masibo kanunay ang among mga gimbuhaton diha sa among kabubuton. Dada kami pagbalik uma dinhi aron kami makapadayon sa pagtuon sa among pulong. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen.